Maigsoon din sa ito mapagbasa karon o sa ito ang Ebanghelyo at ang nadunggan ang panag-istoryahanay tali nila ni Nicodemo o ni Jesus. Ang focus sa realidad sa bunyag o ang makaluwas ng mga buhat sa espiritu. Ang pagsulod sa gingharian nahimong posible pinaagi sa bunyag. Si Jesus mingon, sultihan sa iyang pagsulti ngadto kang Nicodemo, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon matao siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Sa kasukwahi kon unsay gituan o gidawat sa mga Pariseo. Para nila ang pagsulod sa gingharian sa Ginoo pinaagi sa matinud-anon o metikulusong pagsulod sa balaod o sa mga tradisyon. Si Jesus nagsulti o nagtugot sa Espiritu Santo nga magbag-o sa kinabuhi sa tao. Usa ka tao nga andam nga matransform pinaagi sa Espiritu Santo. Usa ka tao nga abli sa makapalagsik nga puwersa sa Espiritu. Karon mangutana kita sa atong kaugalingon, ang atong mga kasinatian nagbabag ba kanato gikan sa pagsabot ug pagtubag sa pag-aghat sa balaang espiritu. Ang atong natigom nga kahibalo ba usa ka babag alang sa espiritu sa paggiya kanato sa iyang gusto nga atuang adtuan. Ang atong gahig-ulo nga mga pangatarungan nagpugong ba sa espiritu sa pagpatugha sa bag-ong kinabuhi dinhi kanato. Nagpalihog para sa katiling banong pagapo.